Hello, Chichiko. Asa na ka? Nagdaway na ko. Ako diri sa meeting place na to. Diri sa Itziaka. Sige. Kita na ta dira ha? Okay. Asa naman to si Jenny ko eh? Naurasa ba? Katuyahang iyon nga on the way, nagtoothbrush pa to ba? Ngit-ngit na oh. Dito na lang ako sa ulaton sa taas ba? Magkuha na akong tiboy daan. Okay. Taas. Dali na siguro ko din. Si kauban mga bata. Lingkod. Sige, lingkod. Hindi na Sa man yung mga kauban dala. ako mapagmangko. Di ba? Uban, ganyan yung mundo ka bata. Okay, bantay. Nah, abi na kong gitaran duha karon. Wala ikon good ka na. Bantay ba? Kaita, moding nadugay ka. Sige na, pagpili na. Pili na mo diya. Yung pagkumangon, papilian na. Kani ako, kani po, kani Grabe po, gipakyaw mo. kani po, Hanipod. kani po. Hindi ko nasa ka. Nasuko ka? Ha? Bulo eh. Kiro mo na masukuman. Pag-order pa da. Order pa, daghan na ha. Una pa na. Malam dre, mapagmukhaon. Duda yung kung aning ba? Murag anak ka naman sa si Jenny ko. Lahi rin hindi inangkon sa mga bata ba? Pag umangkon pero murag anak mo sa niya. Cool, maglain na tinanawan sa kong mama. Ay, tita di ay. Tarong di ba? Awa lagi yun. Murag na-adjoy something ba? Kung tahon ko na yun, hindi kuman akong kaon. Jenny ko, nako'y pangutana ba? Ay, lagkalain ha? Sumam. May manang sayo ba bang balaan? Kaysa naman mag-asa ta ba? Patay sa pandukuan ni Bang. Ako'y anak. Hindi ko gusto anang ginahilad ko ba? Hindi kayo ha? Wala din ko nagtug-an ba? Ang anak, nito na ako sila. Awa lagi? Ano, gusto ko na ito si uncle. Gani. Kabalo siya nga anak ta mo. Wala siya Tanawa lagi? Anak ka man nagigitong bayhana to ba? Pero mas maayo. Kay single man man gid akong gusto.